Good morning guys. Mag-cooking mi pero ang isa tapulan kay maglakaw Tapulan kay magsigig pakugos. So dali na mag-walking ta dali. Walking mi, walking. Lina. Kay dili ni ka walking sa akong partner kay na siya meeting kaya kami na lang ang mag-walking. May mga palangga Rakaw na. Sige, street dili na magpakugos mama. Ito na sila Kina street na mag-cooking tatuyok lang ta. Dili diha cookie. Cookie. Dali na. Dali kinay dagang iro. Dili lagi magpakugos. Walking na guys. Good morning. Nanggiyon na akong mga kuan. Na street na dili magpakugos. Kukuron ha. Dali, dollar man atong tuyukan. Street lang. Walking. Kay aron magka-hangin. Good morning. Ano akong mga alaga? Ala. Dali na. Dali kinay dagang mga iro. Dali na, Oreo. Ito, naglangan-langan. Oreo. Uy. Dali na. Oreo. Dapat nagdala tagbunal di ay kay daghang mga iro diri. Dali. Tagbunal. Basig na idog. Diretso. Diretso. Dili maghapit-hapit diha. Ashley. Dali na. Guys. Thank you for watching. Next video na naman pa.